DXDC Radyomn Report. Walay direktang epekto sa mga basic necessities and prime commodities dinhi sa Davao Region ang nagpadayong Israel-Gaza conflict. Kini matud kang Department of Trade and Industry 11 Regional Director Belenda Ambi sa interview sa Davao Media. Matud kang Ambi tungod dili major exporter ug importer sa rehiyon ug dili usab lapad ang trade relations sa Davao Region tali Israel. Wala usab ikabalaka ang mga konsumante kay naa sa stable ug walay pagsaka sa mga presyo sa produkto sa Davao Region tungod lamang sa GYERA sa laing nasod. Very less ang natin doon, ang trade relations natin with Israel. So I don't think it will impact on our basic necessities and prime commodities prices. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyomn Aimee Guinita, Tatak RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.